Manindog ta og atong ablihan ang atong Biblia diha sa Juan or Book of John. So dili lang yun dili English ra ba ni kung Bible, King James, so di ko kabalong mo Bisaya ni mag-translate, so Englisho lang gud nato ni saksak sinagol. Okay? So John chapter 3 verse 16. Okay? So a familiar verse, sinati na kay nato ni nga verse John 3:16. Dungano nato pagbasa, humanani magamputa. John chapter 3 verse 16. Ready, start. For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth in Him should not perish, but have everlasting life. So, ang title sa atong mensahe karong kagabion, The Aspects of Working in Mission. Let us pray. Father, salamat kay Ginoo nining kagabion. Salamat kay Ginoo sa pribilehiyo nga makabisita nining simbahan, Lord God, diri sa Dapitan under the leadership of Pastor Mike Morrissey, kuyog sa iyang pamilya ug sa mga men and women, Lord, nga membro nining simbahan. Ang among pag-ampo, Ginoo, nga you will continue to bless this ministry and even, Lord God, use them mightily, O Lord God, nga aduna pay mga daghang mga katawhan ini nga dapit, Lord, nga makaangkon sa kaluwasan o matrain o mahimo sab nga alagad pinaagi sa pagpangabig ug galag and even in discipling them. Lord God, salamat kay Lord nga nakita nako ang ilang kasing-kasing nga adunay kadasig nga mudawat og mga bisita. Salamat kay Lord nining mga katawhan, Lord God, nga nagahatag balik silang kinabuhi para sa imong kahimayan. And bisan pa man, Lord, sa imong kinabuhi nga imong gitawag, Lord, nga mga lagad nga to sa Bangladesh. And even tonight, O Lord God, diha sa imong pulong, akong gipray, Lord God, nga imong balang espiritu mao'y magatudlo ka namo, magalihok sa imong kasing-kasing, magahagit ka namo para sa among pagpangalaga diha kanimo, madasig kami nga bisan pa man sa aduna kami kaluyahon diha sa imong pulong nga among nasabtan, makapadayon kami in thy grace, O Lord God. Salamat, Lord God, kung aduna may mga babag sa among kasing-kasing gumikan sa sala, pasayloa kami, Ginoo. Kung aduna may mga problema, tabangin kami, Lord, nga mo kaning masit aside. Bless us, O God, in Jesus' name we pray. Amen. Please be seated. Aspito diha sa pagpangamudlay diha sa buluhaton sa Ginoo, the aspects of working in mission. Salamat sa Ginoo nga adunay church diri, adunay mission diri, adunay missionary nga nagapadayon, nga nagalihok, nagapangamudlay diri sa atong nasod, especially diri. Blessing kayo sa inyo nga akong mga kaigsunan, kapwa Pilipino nga aduna gyapoy mga American missionary nga gitawag nga padayon nga mga budlay diri. Ako isip usa ka missionary, kuan kay ko kanang na-touch kayo ko ani nila kay nganuman nakadawat ta sa kamatuoran tungod kay adunay mga una nga mga American missionary nga ning abot diri. So nakadawat ta sa kaluwasan tungod ani nila, dili sa mga Kastila. Kay katong mga Kastila lahi man to ilaha, relihiyon, dili kaluwasan, pero tungod ani nga mga American missionaries nga niabot diri, nakadawata sa kamatuoran. So believe me nga as part niini nga simbahan, dili nato malimod nga part sa kanang mission work. So buti pasabot kung part sa mission work, missionary pud ta. Kay ang gitawag og the Great Commission, dako nga tahas gihatag man sa mga kasimbahanan, local church. Unya ang church kita na nga mga luwas, nya kita na nga ning sunod sa Ginoo, unang pagsunod sa Ginoo diha sa tubig sa bautismo. So we are the church nya ang
tahas nga giingon diha sa kuan Matthew 28 verse 19 nga mulakaw ta o magsangyaw sa mayong balita, iyan ang gihatag diha sa simbahan. So, mao na nga gitrain mo diri sa ato ang missionary para mahimo tang epektibo. Okay? Mao na nga importante gyud maminaw ta. Importante gyud nga mo involve ta. So, sa atong pag-involve mga kaigsunan, I pray nga unta niani nga hagit pinagi sa pulong sa Ginoo, kuanta kanang sa atong pag-grow, sa atong pagtubo o pagpangalaga diya sa Ginoo, kanang madasig ta ba? Amen? Young people. So, this is the word of God. It doesn't mean nga bata pa ta o di ko ana. No, dili na but pasabot nga bata pa ta. Mas nindot gani nga bata pa ta, natudluan na ta. Amen. And then sa atong mga adults, parents, nindot kaayo nga kita nagatudlo ta sa atong mga anak, ganahan ta atong anak ka magdako nga adunay Ginoo, duol sa Ginoo, atong ipakita nila nga kita duol po ta sa Ginoo. Mao na nga dikit gyud ta sa Ginoo diha sa pagpangalagad. No? Sa mga nanay, no, sa ako sa akong kinabuhi, ako gyud na silang gidala-dala. Ug nalipay ko nga bisag usahay kapoy sige biyahe, kagani ng buntag dito mi sa Kabasalan, Sibugay, biyahe mi paingon dire, tulog gamay, nya ari dayon dire kay excited mi makakita ninyo. Lipay kayo ko. No, kay nganuman naa di ang grasya sa Ginoo niya. Lipay po ang akong mga anak. So, adunay kalipay diha sa pagpangalagad sa Ginoo. So, aspects of working in mission, aspects meaning any specific features or parts or elements that can be used in doing mission. So, importante ni siya nga kani nga mga pulong atong madunggan tonight magamit ni nato sa atong pagpangalagad. So, una nga punto, the love of God. The love of God. John 3:16, for God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believeth on Him, makita nato diri mga kaigsunan, should not perish but have everlasting life. Kinabuhi nga walay katapusan diha ni Kristo Hesus tungod sa gugma sa atong Ginoo ngadto sa langit nga gihigugma niya ang tibuok kalibutan. Buutan man ka o dili buutan, maldito man ka, maldita, gihigugma ta sa Ginoo nga unta ang desire sa Ginoo nga ang tanang tao makadungog sa iyang ebanghelyo, mahitungod sa kinabuhi sa iyang anak. Unya kanang tao nga nakadungog ni ana mga kaigsunan, mudawat kaniya isip personal nga mangluluwas og Ginoo siyang kinabuhi. Amen. So, love of God. Buti pasabot ana ang atong Ginoo mahigugmaon. Amen. O ang gugma sa atong Ginoo mga kaigsunan unconditional. Amen. Mao na nga kung atong tan-awon, usahay maglago ta kay kaning atong mga bata nga gagmay, kiat kaayo. Usahay magpabuyag, malipay ta nga adunay buotan, pero hunahunaaw nato nga ang atong Ginoo mahigugmaon. Amen. Unya naka-experience ta sa gugma sa Ginoo. Amen. You know what? Kanang mangabig ta og Muslim, usara gyud kalahian kay ngano? The Muslim people, they believe also one God. They believe also prayer. They believe also good works. They believe also fasting. Mao na nga ang ato lang yung buhaton na nila una kung adunas na ana sila, no? Ato na silang smilean kung mahimo atong kumustahon. Kita lang kita. Kay taga diri man ta. Ay lang si pastor. Kay di sila ganahan puti. Pero sa ato ba? Ato na, uy, mayong gabi mayong bunta ka na ba? Nya atong lamanuhon. Masyak na sila kay nganuman. Kung aduna gani bus stop, kung aduna na yung mga
in people diha, walay mutagad anak nila. They are forgotten, ignored, neglected, and despised. Pero by the time ngayon na silang maamigo, masyak na, mangutanan na siya, unsa ka, Christian ka? Ngayon ka, Christian ko, pero dili ko anang nagsimbag daghang Ginoo. I believe one true God. Unya, ingon mo sila, naaman po ko'y one true God. Pero, atong ikasulti nila, my God is a loving God. Nahigugma ang atong Ginoo, unconditional ang iyang gugma. Lahi man na sila. Kay kung dili ganay ka mo sunod nila, pwede ka naon nila. Kuyaw no? Pero ang among pasanon nga to, gugma sa Ginoo. Because the love of God, unconditional man eh. Dili siya mo pili ba? Mao na, kinsa may mga bugoy diri. Kinsa may mga buutan diri nga giluwas sa Ginoo. Miyong ka, giluwas mo ginubuutan. Kita po, bisag bugoy-bugoy ta, giluwas sa Ginoo. Unya, magbinuutan na ta. Kay, anak naman ta sa Ginoo. Okay? So, the love of God, unconditional, unchangeable, dili mausab oy. The God dito sa unang panahon o the God karon o sa Ginoo sa in the future ba sa tong kinabuhi, dili gyud na siya mausab. Kana ayang pagka mahigugmaon, mao gyud na siya. Mao na nga sa tong pagpangalagad, lipay kaayo ko nagkita mi ni EJ ba. Higugmaon nato ni mga anak ko ni sa atong missionary, di ba? Kalipay guna nila nga magdula-dula diri. Anak ko ba? Nindot mo ni siya nga dadon ba kuyo ni Bitaniel. Kay kuan ba kanang payback ba? Because kani sila ning ari diri nagsakripisyo, nag-serve sa Ginoo. Through us, gitudloan ta. Unsaon pag kinabuhi og sakto? Nya ato pud sila pud nga i-pray. Iyan po na to ni Pastor ang wisdom, alang good health. Labi na si Hana oy gaubo-ubo, ampo gyud to eh. Kay di gyud antibiotic na makaayo Ginoo gyud. No? We need to pray. No? So higugmaon na sa kay gugma man ang Ginoo. Okay? So the love of God, no? The love of God unstoppable. Mga kaigsoon dili pwede nga mingon ka maghatag ka nga to gospel tracts. Bati man ni siya naon, dili na lang ako ni tagaan. Maldito gini siya, mayroon ni maimpirno. Dili ingon ana. Invite na toy. Kay nganuman, mga kaigsonan, naay pagumangko na akong asawa. Ang ngalan niya Kano, Pastor Kano. Kay puti man siya. Puti siya, guwapo. Taga Bohol. Karon, purti nga bubuya. Bisa kung saan itong bunal, Pastor, di na yun, madutlan dili mo hila. No? Kulang na lang gisundan mo bunal. Di yun mo hila. Pero, during COVID time ba, giluwas sa Ginoo. Karon buotan na gud kayo eh. Muapil na og Youth Congress nga to sa Cebu. Gipalitan na sa kong asawa, anto diyang magula, ayang mama. Magulang sa kong asawa. Ingon akong asawa, sige siya kampo, dugay na kayo sa ginampo siya, wagi naluwas akong pamilya. Sa diha nga, nagbiyahe mi, nag-message sa niyang pagumangkon, nagsimba na nga to sa usa ka simbahan sa Bohol. Naghilak ang iyang magulang, giluwas sa Ginoo. Mao na nga, kanang gugma sa Ginoo, di na muhunong. Kanus ara na muhunong. Kung kita, adto na ta sa langit, kuhaon na ta sa Ginoo, wala na gugma dire kay iya naman ning gunobon. Okay? So the love of God is the only thing can make a difference in winning souls. Mao ra gyud ay makalahi. Ang uban mingon ma ato tag simbahan kay naikaon. Right. Okay na. Pero kung naa may kaon dire, naa gyud pulong sa Ginoo. No? So mao na. Ano?
Mga means ra na sila, magdula ta, kaon ta, mag-memorize ta Bible, kanang verses. Means na sila ba nga ma-challenge ta diha sa pagpangalaga diha sa Ginoo. So, the love of God. Ikaduha mga kaigsunan, the likeness in Jesus Christ. The likeness in Jesus Christ mga kaigsunan. Nag-ingon diha sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17. If any man be in Christ, he is a new creature. Bago na ta. All things had passed away. No. All things become new. Gibago na ta sa atuang Ginoo. No. Ang nakita niya dili na ang pagkabugoy-bugoy. Ang nakita sa Ginoo ang iya ng anak nga naa sa tuang kinabuhi. No? Know ye not that your body is the temple of the Holy Ghost, which is in you, and ye are not of your own. Why? Because we are bought with a price. Gipalit naman ta. Mao na nga, worthy ang Ginoo nga atong serbisyuhan. Worthy ang Ginoo nga atong sundon. Worthy ang Ginoo nga atong himong example, mga kaigsunan. Amen? So mao na mga kaigsunan, likeness in Jesus Christ. In what way mga kaigsunan? No? In humility. Mga kaigsunan, kaning humility ba? Para anak karon naga-challenge sa inyong pastor nga manamoy kuan ka ng kanin na mo'y campaign mo ulam sa ko pastor ha? Ako lang iuli kay gitagaan naman gud mo ani. So kani siya manghatag mo ani mag-campaign mo, manuktok mo usay mo balibad gyud oy. Labi na ng ubang simbahan diha, no, mo balibad. Pero ma-discourage ka. Kinalam sa mana no, paubos lang. Kay nag-ingon ng Biblia kung kinsa tong nagpaubos, iyang ipataas. No? Kaning mga gagmay tawa na gyud problema oy. No? No? Mao ba? No? Pero naidaghang mga gagmay, mga hambugiro pod. No, bati kay na mga gagmay hambugiro. Di pod mo pasabot ang mga dagko maghinambog. Pero ang gusto sa Ginoo nga mapaubsanon ta. Kay nganuman, ingon ana man ang servant. No? Nag-serve ta sa Ginoo. Likeness in Jesus Christ. In what? In humility. Humility. Kung atong tanawon mga kaigsunan, sa atong kinabuhi diya sa Romans chapter 6 verse 5, nagingon diya, for if we have been planted together in the likeness of His death, okay, we shall be also in the likeness of His resurrection. In the likeness of His death. Unsay nahitabo sa atong Ginoo, sa diya nga namatay siya, grabe kaayo ka. Guba kayo niyang kinabuhi ba kay nganuman ang iyang lawas. Kay nganuman gikoronahan siya, gibunalan siya, gidugsak siya, luoy kayo. Kay nganuman kuan man to, representation to sa atong mga sala. So sa diha nga naluwas ta mga kaigsunan, ang katuyang lawas gilubong man to. Kuyog po ang atong pagka makasasala dito after we are saved. After we got saved. So mao na mga kaigsunan, sa diha nga nabanaw si Kristo, sa diha nga humanta nga giluwas, gibag-o punta sa Ginoo. Nya mao na nga ining baptize nato, sa diha nga kuan pag hawas ito sa tubig, no? Walk in the likeness, di ba? So, mo na magsunod ta. So diha sa Ginoo. So, the likeness in Jesus Christ in humility. So sa una hambog ta, karon mapaubsan na. Ikaduha, in holiness. Mga kaigsunan, no, young people, ganahan ta mga lagad sa Ginoo, pero no, buluyagon kayo ta. Buutan na ta dire kay na si pastor, na si Ma'am Rod, buutan kayo ta anak kayo ta. Pero wala si Ma'am Rod, agoy. Wala si pastor. Lisod kayo. No? Dili gyud ta kapangabig og kalag ana. Kay mingon ta adto tag simbahan. Bugoy kayo ka? Bati patagnaong bugoy patawa na loy kayo. So mo na nga kinahanglan nga magpuyo ta diha sa pagkabalaan diha ni Kristo. Amen. We have the robe of righteousness because of
our salvation, no? Imputed righteousness, mga kaigsunan. Pero naapo tay practical righteousness ba? Nga magpuyo ta nga buotan, nga di ta magbuhat og dili maayo. Kung nakasala man gani taon sa itong buhaton, muampo ta sa Ginoo, mangayo tag pasaylo sa Ginoo. Kung nakasala ka sa tao, duulo nimo, suri kayo tay ha. No? No? Tay bagsikan, bagsik ko na siya. Isod ganoy. No? Amigo na ko yung pagumangkon si Bong, bagsikan. No? Nasa Cebu. No? Si Juan, Brother Julius, buotan Brother Julius man. Mo kaning taga-ayungon, isod ning taga-ayungon. Okay? So muna, likeness in Jesus Christ, in humility, in holiness, mga kaigsunan. O sa gingon rin sa verse 4, sa Romans chapter 6 verse 4, therefore, gingon rin, we are buried with Him by baptism into death, that like as Christ, we raise up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life. O mo na, bago na ta. Salamat sa Ginoo nga giluwas ta. Ako sa una, wa pa ko naluwas. Hilig kay kong sukmagay diya sa Cebu. No, pagrawas na ko nga to sa seminary, Catholic seminary. Tuo sila buutan ko. Pero pagka-amigo na ko nga to, mga bugoy-bugoy, bugoy-bugoy sad ko eh. Oh. So mo na, sulod ko mga grupo-grupo, hilig kay pig-away. Pero wala gyud. No, kung namatay ko ato, luoy kay impierno gyud eh. No, pero karon kung mamatay, okay kayo kay langit man. Amen. Wala na may init. Wala na gutom dito sa langit. Okay? So, sa verse 6 dire, ingon sa verse 6, knowing this, that our old man is crucified with Him, that the body of sin might be destroyed, that henceforth we should not serve sin. Kanagyo dire, kaning kalibutan, puno gini sa sala. Right. Daghan ganing mga motor diaw, ako kabalo ng daghan motor. Mga sinanimba ba na diri, ako kabalo. Pero kabalo nagyug kag unsa sa kalibutan. Unsay sistema sa kalibutan. Young people, no? Bata pa lang. Wana. Ganahan nag-crush. Maguyab-uyab na. Asa man na paingon? Preach. Oh? Di ka kahuman og eskwela na. Nami silingan, pila edad. Wala pa'y 16 years old. Nabuntis. Unsaon man na. Kaya naman, naata niining kalibutan ba? Ako kami. Sawa pa mi maluwas pod. Naglibin-libin, pamudpod mi pastor. Sala. Pero nalipay mi nga giluwas mi sa Ginoo. Og di mi gusto nga mao nay mahitabo sa mong mga anak. Kana akong anak si Christian, gwapo man na, si Christine guwap, Christianit pod, gwapa pod. No, dili gun mo tanaw akong anak sa kuwa ba. Oh. Anak ko nila, eskwela gid mo. Mohuman mo eskwela, trabaho, serve lang mo sa simbahan, di ko magingon nga magpastor mo, magpastor's wife. Pwede na mo magminyo. And be faithful in the local church. Maugin na ako Kung uyab ni mo basta Kristohanon, minyo dayon basta okay. Oh. Anak ko, after 10 years siguro ganahan ako na nakoy apo. Okay? So, mauna. So, unsa man kumbot pasabot ana ba? Niining kalibutan, lisod kaayo ang ato ang kinabuhi. Kaya nga naman, kisay tagyan na ning kalibutan, sisita na. Ingon sisita na nga, kung muluhod si Kristo niya, kani nga kalibutan, iya man eh. Siya ako ni ihatag nimo. O giangko na sa demonyo. Nga naman, gumikan sa sala. But we have to endure hardness. No? In likeness in Jesus Christ, in humility, in holiness, and also in hardness, mga kaigsunan. Jesus Christ, ning agi siya niya ni. Sa diya nga, nagpasan siya ang cross, na nadagma siya, pero nadagma na po siya,
pero naningkamot siya kay nganuman ang iyang goal ngadto man sa Kalbaryo. Nga ato siya mamatay kay naa didto ang kadaugan. Igsoon, dili pa ni nato kadaugan karon. Nining kalibutan na. We are still in the battle. Napata sa away. But remember, diha ni Kristo madaugo na ta. Di ka ta sa kadaugan o paingon sa kadaugan. Ayaw lang og surrender. So, the love of God, the likeness in Jesus Christ, the labor with the Holy Spirit. Kaning kuan ba? Paghago, kuyog ang balaang espiritu. Mga kaigsunan, sa pagpangalagad, ato ginang i-recognize ang ministry of the Holy Spirit. Because Jesus Christ, na naman siya sa langit. And He promised nga, iyang ipadala ang iyang comforter, which is the Holy Spirit. Kung imong tanaw na mga kaigsunan, ang trabaho sa Holy Spirit is always the same. Diya sa kuan ka ng, kung imong kanay Jewish traditional wedding ba? Kanang kasal sa mga Hudiyo. Kaya human sa betrothal stage nila, nana sila, connected na. So, muuli man na ang katong lalaki, kay mag-prepare man na sa kasal. Kay ang kasal na 7 days ang kasal. Traditional nga kasal sa mga Hudiyo. Unya, maghulat man tong babae. Gimingaw na sa siyang pamanhunon. Nya, dugay man siya, kay mag-prepare pa man. Mao to nga magpadala siya nga to somebody, which is close sa iyaha. Nga mao na moingon nga to sa iyang pangasaunon nga hulat lang. Kay ang imong bana nga to nag-prepare para pa sa kasal. Relax lang. Steady lang, keep on lang. Ipadayon lang imong pag-preserve diha sa imong pagkabalaan, pagka-pure. Kay kinigbalik sa imuhang pamanunon, kaslon na ta. So mao na trabaho sa katong gipadala nga to, gitawag po na siya comforter. Karon po sa tuwa karon, si Kristo na dito nag-prepare. Na siya gipadala nga comforter. Then the ministry of the comforter, siya mo comfort, mutabang og protect nato. Sa ato ang trabahon, pag-maintain ani nga trabahon diri sa church, trabaho sa church, ang Holy Spirit mao inaga tabang. Dili nin tungod sa ato ang kakusutgan, no, gahi na taglawas, gwapo ta, mahitang mo kanta, dili ato ginang i-recognize ang Holy Spirit. John chapter 14. John chapter 14. Nag-ingon diha sa verse 15. If you love me, keep my commandments. Nag-ingon si Jesus Christ. And in verse 16, and I will pray the Father, and He shall give you another comforter, that He may abide with you forever. Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth Him not, neither knoweth Him, but ye know Him, for He dwelleth with you, and shall be in you. Magbinugoy ta, magpakasala ta, ang balag espiritu nga na nato, mag-grieve, mag-uol. Mao na nga, sa pagpangalaga diha, pagtrabaho sa misyon, dapat magpuyo gyud ta nga balaan. So, then i-recognize nato nga naa ang balang espiritu sa tuang kinabuhi nga nagakuyog nato kung unsa atong buhaton. Dapat i-recognize gyud nato mga kaigsunan. No, church, young people, parents, no, recognize the Holy Spirit as the teacher in our study as we study the scripture. Kana nagtuon ta sa pulo sa Ginoo, mag-ampog gyud ta nga ang balang espiritu ba mao'y magahatag nato ba og kaalam, kahibalo, no? Mao na recognize the Holy Spirit. Usahay biya kay bright lagi ta, may nakahita sa mga grammar, may nakahita sa mga vocabulary. Dili na ta mosalig sa balang espiritu. Mao na nga i-recognize gyud na nato kay usahay biya, no?
Ang atong una-una ba, wala mabutang sa right context ba sa ministry sa atong buhi nga Dios. Which is today, this is the ministry of the Holy Spirit. So nag-ingon diha mga kaigsunan sa verse 25 and 26. John chapter 14. These things have I spoken unto you, being yet present with you, but the Comforter, which is the Holy Ghost, whom the Father will send in my name, He shall teach you all things, and bring all things to your remembrance, whatsoever I have said unto you. Muna mga kaigsunan, kanang mahadlok ta nga mo share sa pulong sa Ginoo, kay naman tungod sa itong kakulba, murag nakalimutan sa verse. Pero ingnon ti ka, ayaw kahadlok, padayon lang. Kay even your testimony, giunsa ka pagluwas sa Ginoo, enough na nga imo ikasulti diha nila. And I will tell you mga kaigsunan, at ang katong mga verses nga imong nadunggan, nga imong gipraktisan, musunod na sa imong utok kay naman. That is the power of God through the working of the Holy Spirit. Amen. So mauna, recognize the Holy Spirit as our teacher, mga kaigsunan. Recognize the Holy Spirit as our partner in soul winning. Mao gina atong partner. Nindot kayo nga natay duha mo nga mag-soul winning. Kaya naman, the work of Satan is to destroy us and even to distract us and to kill us. Kana mag-soul winning ka diha wa pa kakabalo nga nay mga drug addict. Grabe karon. Nay mga bata nga gi-kidnap, bantayan po na nato. Muna akong anak nga siya pa. Muadto ko nga to, muapas ko kay na sila sport fest. Ito kinsay mong koyob. Siya wala, kung di ka pwede mulakaw kay di niya atong lugar. Oh. Akong anak, ako mag-practice yun ng martial arts. Ako ginayos nang gipa-practice ng martial arts, oy. Oh. Mao na mo ang hilig, sports na mo. Kay in kaso, anak ko nga, we have the Holy Spirit, pero kinang di po nato. Pat yun po tadi, di mo sugot, anak. Muaway kita. Oh. Di ko, okay man kung mamatay kay kung kabubuton sa Ginoo. Pero kanang pareha to sa mo akar hadlok akong wife kay moadto mi gihulngan dito sa bukid ba. Nay gitikbas nga to, nagbunit daw. Anak ko sa kulba man pa moadto nga to sa inyo ha. Ko dili ta mahadlok. No kay naa man tay Ginoo. Amen. So mao na. So our partner is the Holy Spirit. Siya mo convict. Gani ang trabaho sa Holy Spirit karon nga wala pa moabot ang Antichrist kay iyan ang gipugnan. Gahom na sa Ginoo through the working of the Holy Spirit. So sa atong pagpadayon og soul winning, remember, recognize our partner is the Holy Spirit. Recognize the Holy Spirit as our co-laborer as we continue to serve God in our service. Makuyog yun na nato. Co-laborer na. Kay naaman na, iya man nga ministry. No? Iya man nga ministry. So, as we continue to minister, no, naatay kuyog mo na nga, hindi ka nag-iisa. Ma-discourage ka kay imong partner, wa na mo simba, padayon lang gihapon. Padayon lang gihapon. Atong mga young people dire, isog na kay tinanawan. Ingon man lagi ka nga dili maguyab-uyab, gwapo ra ba to kong crush? Ayaw sana. No? Padayon sa. No, si Christian gani dili gyud siya oy. Sila pinasikwa no, gwapo guni si Michael ba. No? Daghang gyud ni makuan pero unya na. No? Sakto na nga edad ba. No? Unya na magmudag ko na. Pero di mo mudag ko pa rin ako. Loy kayo. So, mo na mga aspito ba diha sa pagpangalaga diha sa Ginoo. Ang gugma sa Ginoo. Gugma sa Ginoo. Unya likeness in Jesus Christ nga sa tong pagpangalagad dapat makita si Kristo tong kinabuhi. Ikatulo,
kanang pag-asnong pagpangalagad, pagpangabudlay, remember, recognize the working of the Holy Spirit. I hope and pray nga nining ka gabion, no? Sa ani nga mensahe. Yes, ingon si pastor, mao ni atong mission emphasis. I do believe nga kani nga church naagyod sa kasing-kasing aniyang mission. Kay kung wala ni dili ko nila dawaton. Stricto biyan ni mga American. Kay kinahanglan pa ka magsulat, mag-email. Amo dire bulaga. Lipay kayo mi nga na si pastor dire. Kay kung wala mo di gyud mi kaari. No? So lipay kayo mi. So naagi ni ang kasing-kasing ani sa misyon. Since na ang kasing-kasing sa iyong pastor, kamo pod mo po na yung kasing-kasing. Only thing sa atong pagpangalagad kay individual challenge man ni. Kay atubangan sa Ginoo, makig-account man ta sa Ginoo. Makighusay ta ba? So individual ni, nangalagad ka ate, ikaw sis kamo, dili pag-abot na tubaw sa Ginoo dili, magdala ka kauban individual. Ngalagad ta mga bro, no? Narama mga membro ni sa mga tao kamang ko, akong frat tao Gamma Pi man ko. Taong gagmay sa Pilipinas ba? Kana mga kabrad. Kabrad. Ang pagpangalagad sa Ginoo tagsa-tagsa. Nagkuyog mong magsuluining pero gitanaw sa Ginoo ang inyong motibo. Naka-record na. Atubang sa Ginoo individual. Mao na nga seryosohon nato. Dili ni barkada-barkada. Ha? Dili ni joke-joke. Pero magwali minay gamay joke kay usay mag-ana mo. Nya ang wali kay feeding man na, feeding ba? Pakaon. Mao na kay joke. Pag joke ana din ang word of God para makaon ba? So mao na mog joke ka. Okay? So okay ra? So I hope nga natay na katunan karong gabion. Magampo ta. Atong ipiyong ang atong mata, idukon nato atong ulo.